Na mga guards. Okay, nagkagubot. Yes, my goodness. My God! Di ba ni... Good afternoon, guys. Good afternoon, Doy. Hello, hello, hello. Wala, puti ako eh. Wait lang. Lagi, marag makuyawan ta makita sa tong nang astang putian na di ra bating nuod no. So, today is Saturday. It's November 10. And as usual, on the way na pud me sa Davao. So, di unta ako mag-vlog today because I'm not feeling well. Nanapod ko isip-on. Tukar na pod. So, marag subaw na ni siya. Resulta sa week-long na laag. So, pero sayang manggod ang kuan. Sayang ang opportunity ba. Kay matur po big Davao. May nalang gani kinaasidoy. Sabayan ko niya. So, dili lisod sa ako na part. Dili ko mag-commute. So, na ako service. So, yun, mag-vlog ko today kay naa si Chinky Tita, Cebuana vlogger. Sikat po na siya doy. Munang vlog ko kay magtapok na po drone ng mga fanatic na mga Dabaweños na mga vlogger. So, tapok-tapok na po me. So, yun. Vlog ta today, ubanon ta mo. And tanaw na to. Excited na po ko makakita kay Chinky and kay My Labs, 'di ba? So first time na ko sila makita ron. So yun, biyahe sa ata it's rason. Alas 2:15 na. And ang time sa meet and greet is alas 4. So kaya pa. Ulan ra ba? So kaya ni. So God bless. Buyers. Padapok na lang ko dari doon. Okay. It's 4 o'clock na. Nana ko! Nana! Brisa na! Brisa! Sige, I'll see you later ha. Buyers. Wala! May nagsabi hello guys! Sige, nag-vlog na lang kay sayang. Sige siya ay... Di madam. Sayang ang... Alam mo memories. Lagi no, paluloy ang mata. Wala na Marla. Kapag ko'y sakit sa imo, Ay, matakdan ka. okay lang. Siguro mabud ko. Ay, ko pag-awig off here. Hello, ay, umon! We appreciate. Batoy ko na mo recognize something new. Wala si Ono, no? Ano si Jen? Itata ko ha. Wala pa man siya. Wala pa. Okay, nag-live na si My Loves. Naa sila sa may... Asa man ni Unitsuka? Ay, podcast interrupted. Ay! Hoy! So, sugato na to siya? Sugato. Unitsuka. So, somewhere... Unitsuka man. So, napad dito na pizza. Manugat ni guys. Manugat, may excited kayo. Hindi kami makahulat. Sugato na mo lang. Sugat na. Asa ti may. Push lang. Push lang. Guys, hindi maulo kay dagan. Gani, no? Naanak yun ay busy kayo, may pero naanak na siya diri. Naanak siya. Lala. Hello, Chinky! Hello, Chinky! Nagtanong pa gabi sa live. Lahi na ang live. Sige, sinausak. Hindi ko siya magawas niya. Ano siya tiyo? Uy! Kailan siya sa imo to? As in. Ka-remember siya sa imo. Kani man no? Alam, di lagi siya mag-focus. Lagot kayo. Dito sa gawas So, sila, busy pa kay sila. Nagkagubot na sila dito sa sulod. So, nanggawas sa amin. Kaya hulato na mo siya dere. Kaya basig pa. Badlungan ta dito, no? Na mga guards. Kaya nagkagubot. So, ayun. Hindi lang dato sa gawa. Paabot namin diri sa gawas na yun, oh.
Ano yung mga guard. Ang mga tao, bakit sa yun? Dalawa kayo ba? Ay, may love. Asa ko si My Love? Glenn po. Hello guys, si My Love. Hi, nag-vlog sa ka. Hi, Oh, sure guys. Hi, siya. Late ka dyan. Yeah. Thank you love for my hair and my lip tint. Ano? Yeah. Kaya pa? Bahala na kaya pa. Sigot na kaya yun. Sok-sok titsitsay. Kinagan king tao as in. Grabe. Buya-buya. Oo. Sige lang. Laman lang dyan. No? Kita. Ay, namin, ano dire? Pwede dire. Oo. Oo, gani. Hanggang ko sa imo, ano, gamit kayo. Tong-tong-tong. Insay! Tong-tong. Namin dito. Gagiat lang yun ba? Dagan king tao ba? As in. Grabe. Dagan king tao. Yes, ma. Yes, my goodness. Hi, Di ba miga mo ni Paul? Oh, yes. Hello! Oh my gosh, nagkita na Ay, besh! Nakita na kami ni Kinky, besh! Asa pa kagikan? Agum! Nagtitid ko na. Oo, itong nagtitid ko na. Padulong. Kabantay ko, hi! Sulong pa na mo ba? Oo, pa kaayo. As in, purya-purya. Kaya na naman. Lagi, promise. Salamat! Subscribe! Salamat! At hindi sila lamuan. Wave. Thank you. Kaya namin pwede. Tam! Kasi nasa Chika sa likod. Chika-chika. So, it's the plan. Mag-MTS kami karon. Wala kayo pangalan din eh. Ay, ulo ka dyan. Naman si Macmurdo. Si Chinky na libre o Maxi Mango. Ano? Asa ka? Nalibre ka ulaw. Doy, libre doy ni Chinky. Grabe bongga ha. Sa kaya ni Kalamino ka lang, gigan yun siyang pangut na tinawanan. Thank you so much, Mami Ruby. The pastel queen. Davao. Ka-cute oil. Oh, nagbit-bit yun itawon og cellophane. Look at the Chinky. Guys, kain tayo. Dapat sabihin ikaw na niya. Nasa mall na sila. So, manamig pa ni hapon guys. Busog na kaayo and namin sa may family lounge kay nag-charge and refresh. Palili kay load ang bangli. So yun, tapos oras sila dito. Waiting. So yun. Nagtawag siguro muli namin. So yun lang. So, that's yun lang. Hello guys. So, hapit sa midiri sa balutan. Ooh, special guest. Oh, ang amahan sa mga bibi. Si Glenn, si Chinky. So, magbalut sa midiri sa may Carmen. Balutan sa Carmen. Asa na? Wala, yun. Try na. Nawag ang suka. Tanawan ninyo guys. Hi, bye! Hello! Naghamog ako ay glass. Yan, mga unta guys. Mga unta. Mga unta. Gwapa kayo! Mga unta. Kira ka doy? Yes. Okay.
So, nanami panabo. Dap na namo sila thank you, Chinky. Mayo. Welcome. Thank you. Di makita. Yes. Sige. Puhon. Salamat. Ingat mo. Bye-bye. Nakalak. Nakalat? Dire na lang sa pikas. Ito na kung mga... Basig lapok. Lapok? Ay, lapok. Okay lang. Ay, abantita. Sa malapok. Abantita kay. Lapok. Basadoy ha. Okay. Ay. Abot na yun. Balay na. Time na. Ay, sa'yo pa man di ay. Uy. Mga 9:50. Kapita 10. Oh, kung ilong. Grabe ka pingot. Pero, super sulit kayong paglaag. Kaya nalingaw dyan ko. Nga, worth it kayo. Pati si Doy nalingaw po siya, di ba Doy? Nalingaw ka, Doy? Oh. Namit niya si Glenn. Na, plaster sa amin. Ay, nabot na may balay. Nag-wild na mong iro. Ay. Sige, chika sa takadali. Asa experience. Ay, kung usa si Chinky sa iya mga vlogs, maupod siya in person. Ana lang. Kanang, kuha siya. True gid siya na tao. Ana. As ilingaw kaayo. Sira'y pangatawa. Ngaw kay siya kauban. So, kaya nagkasabay pa man may nangaon may balot sa may Carmen. So, Carmen is in between Tagum City and Panabo City. So, doon lang siya mga 5 to 10 minutes lang away. So, yun, naghapit mi dito, nagkaon sa og balot. Alam yun kay ilahang balot, kakaiba ilahang balot. Oy, nagyaw-yaw si Bronson. O niya na, Bronze, mag-vlog sa ako kadali. Gutom na siguro eh. Nagyaw-yaw, nag-iro. So, ito. Lingaw kayo and hopefully by December puhon kay puhon by December dito man mi sa Cebu mag Pasko puhon unta makita na pod namo sila makauban and ma-meet pod ang uban ng mga YouTubers at ang mga gina-follow din na atong mga gina-subscribe. Looking forward ko na makakita, maila-ila, ma-meet, ana na lang. Looking forward ko na ma-meet ang mga Cebu YouTubers. Excited na noon ko da. It's gonna be great. It's gonna be, ako ang Christmas kay great yun. So, ayun, taas na kay kukuhan. Taas na kay kugi istorya, no? Taas na kong energy. Naluya naman ang tako kay sakit kaya akong ilong. Kung allergic rhinitis. So, basta maura to. Ambot lang makatuwag ba ko. Ay, nalipay kay ko. Ay, naku, what an experience. Thank you, Lord. Thank you, kaayo, Lord. So, I guess, maulang to, uy, sa sunod na pod. So, sunod na pod na to na vlog-vlogan. So, that's it for today, guys. Again, salamat kayo sa pagtanaw. Have a great day, everyone. Bye-bye!